dalian na hipos no ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte nga bago pa lang ganito nag-storya gikan dito sa Hong Kong pag-abot diri gidakop unya gipakita sa footage nga gi-blood pressurean dayon takulahaw malang nga muna lay sunod na to nakitaan nga huhinambit na sud sa eroplano kay ready na nga i-shipment padung dito sa Netherlands haskan paspasa unya diha dapita ang mga tao ba nga medyo nakurat kay kagahapon lang nagtanaw ko sa kinatibukan nga drama sa pagdakop ni Digong murag paminaw nako ang tibuok nasod ni hunong sa pagginhawag kadiyot kay nagpaabot na og unsay mosunod nga mahitabo ug tuod man efficient kayo ang pamaagi nga gigamit sa ato ang gobyerno kanang doon na gitawag na sa German blitzkrieg or lightning attack or surprise attack nga aron di gyud makapurma ang iyang mga abogado di makapurma ang iyang mga tao di makapurma ang tanan gidali gid nila wa gyud bisan gamay nga kang para nga makaginhawa ang mga tagtungod ni Digong ngilngi gid kayo so mo na to now akong gitanaw ang social media kay ari ra magita makabase sa ato ang mga obserbasyon kay to atos Manila na itabo layo ra man kay mi nagkalain-lain na ni ang opinion dire dunay mga nioyon duna say nisupak sa pagdakop ni Digong now ari ko sa mga nioyon ningoning mga kaaway ni Digong nga hustisya na ni ang nahitabo nga there's nobody that is above the law ana ba hustisya na kuno ni nga gida si Digong dito sa ICC now atong klarohon kanang hustisya o kanang musinggitag hustisya may lang na kung way eleksyon talising abot taon ang eleksyon ang tawag na bay politika ang nahitabo ni Presidente Rodrigo Duterte na politika kay di naman na nato ikalimod nga dugay naman na nga nagbangga na si Digong og si BBM pero karon lang yun nga siya gidakop kay motuog yun ko nga diri sa Pilipinas timing is always a suspect gitiming yun nga dool na ang piniliay kay si Digong manggod for the past few weeks nagsige na nagbitbit sa iyahang mga senador kay iyang ipang-endorso si BBM sad nagsige na nagdada sa iyang mga senador kay iyang ipang-endorso kay actually ilang giilugan kung kinsay mag-majority diha sa Senate because once nga ma-determine kung kinsay mag-majority diha sa Senate muna na siya ay determining factor kung unsay kaugmaon nga mapaabot ni Sara Duterte ma-impeach ba siya or dili so politika ning tanan now sa pikas bahin usasad sa akong naobserbahan kay kining mga nanggawas nga footage nga naay mga nagdemonstrate dito sa Cagayan, naay mga nagrally dito sa Puente Osmeña sa Cebu City, naay mga nagrally dito sa Davao ug sa asa to mga dapita. There is somewhat a clamor for people power. Nga nitingog pa gyud si Harry Roque nga panahon na kuno nga mag people power ta. Time para god ato ning hinahinayon. Magbantay ta sa panahon kay kini ra bang emosyonal kayo ang tao dali kining sakyan sa mga demonyo liman ka ng people power katulo na or kaduha nga mag people power ang Pilipinas pero lugmok gyapon tas kalisod no tagaliog gyapon ang kawadon ang kapobres mga tao bisa pagpaabton tanig napo ka people power pero tanaw ko muragwana ni paglaom ning Pilipinasa so likay ta anang nangauhag ba nga mag people power kay musamot og kagubot ang nasod now okay lang na kung mag people power no okay lang kung mag people power kaniadto no sa panahon nga ang mga tao magpakamatay pa para sa demokrasya pero karon mag people power ka murdi na mahitabo kay wise naman ang mga Pilipino tingali og dunay magpakamatayan na nila para sila mga konsehal. So avoid data niya na niya ikaduhasad basin niya og masaypan mo diya nga mag-inciting to sedition matapugad lang mo diya pulis nga wahinungdan so likay mo sa mga tentasyon sa mga pangauhag sa mga panglinla nga ang mga tao auhagod nga muadtos dan o diya magsagit-sagit og revolusyon likay ta ni ana
dili na mao itong gikinahanglan ron. Pero kung gusto gyud mo alang sa mga nasakitan ba aning gibuhat batok ni Presidente Duterte, kung gusto gyud mo nga mo padayag sa inyong hunahuna, butangi og tingog ang inyong kasuko. Pwede mo nga musuwat sa inyong hunahuna diri sa social media, or pwede ninyo nga karon ginigabot sa eleksyon, dili ninyo pamutaran ang giendorso ni BBM. Di ba? That's the only way. Mora na ipaagi nga inyong mahawas ang inyong gibati karon nga giingunahan ni ang inyong idol nga si Presidente Rodrigo Duterte. And lastly, unsa may basehan nga nung gidakop man si Presidente Rodrigo Duterte? Mao ni, tungod kay gipasangin lang siya nga nakalapas aning gitawag ba sa international law nga crimes against humanity. Di ko maalamon aniha, ako ging ihanay daan nga di ko eksperto ana. Pero sa akong pagkasabot, kini magug ko nung mupatay kag usa or mupapatay kag usa ang tawag ana murder. Mupapatay kani kag duha ang tawag ana double murder. Pero kung dungan-dunganon ganili magpatay lang 30,000 ka buok, mga addict, mga snatcher, mga rapist, mga kriminal, ang tawag ana kay crimes against humanity. Bitaw? Ang tawag bitaw na kay statistics. Sakto ba na? Statistics. Dili na lang kumutakol ha kung doon na by jurisdiction ang ICC, doon na by jurisdiction ang Interpol, because doon na yung mga mas batid, doon na yung mga mas manglaki na to ana. Di ko magpatuga-tuga sa usa ka butang top hawra kay akong nahibawan. Pero doon na yung sa kabutang nga akong masulti. From the point of view sa usa ka ordinaryo nga masa. Kaming mga masa or kitang mga masa bay, ikaw o ako, di man kay talawom og kahibalo, di kay talawom ba og teknikalidad sa balaod. Pero usa ra kabutang nga nakasiguro ta. Nga katong panahon nga gihurot or gihurot-hurot og patay, priso, pamusil tong mga sagbots katilingban, katong mga adik, katong mga akyat bahay, katong musaka gid og bahay unya manulis, mupatay, manglugos pag magkainonsa. Katong gipamatay ito sila, dia dayon na-feel na to ang impact. No, ang na-feel gyud dayon sa masa ang kausaban, ang magnitude, ang impact sa gibuhat ni Presidente Duterte. Kanagong mulakaw ko sa amua nga malimot ko nga waday ko ka panira sa mong bintana, pero sige lang, kampante naman ko nga wanay musaka sa kumang hinayhay. Ordinaryo kayo nga mga butang, pero para ko importante ito. Para ninyong mga masa nakaginhawatag kadiyot gikan sa kuko sa mga demonyo. And dito malalis. No, di gito malalis nga it created a new atmosphere diri sa nasod. Sumotoy impresyon nga namugna diri namo ordinaryo nga tao. Now, as to the technicality aning crimes against humanity, aning International Criminal Court, kung doon na by jurisdiction, Interpol, di na may manginlabot na. Ihatag ta sa mga mainlakis balaod. Pero balikon ako. Karon nga namalik na sa ning mga kriminal, o saragi masulti nako. Murag kuangan pa tong pinatianay bay. The Not So Late Show with Jason Monteclar.